Gisugdan na karong adlaw ang pag-repair ug rehabilitate sa SRP tunnel nga giingong mulanat og unom ngadto sa 7 ka buwan kini human makitai og hairline cracks atol sa inspeksyon nga gipaygayon sa DPWH. Subay niini gipatuman sabdayon ang temporary and partial road closure sa matag habig sa tunnel samtang nagmuntar na sa gikinahanglan nga mga scaffoldings ang mga trabahante. Apan kaganiha adlaw nga Huwebes, duha ka lanes paghihapon ang pwedeng magamit sa mga motorista nga buot mo biyahe paingon sa Northern Cebu, samtang sa bukana sa tunnel paingon sa South Coastal Road, usa ka lane ra ang mahimong agian sa mga sakyanan tungod kay gisugda na kini og trabaho sa Zelleridge Construction. Gipasabot sa legal officer sa Road Management Authority kun RMA nga si Attorney Kent Hongoy, gipangandaman na nilang daan ang epekto unya niini panahon kung mga bli na og balik ang klase. So, ang ato ang gibuhat diri is mindsetting lang yun. Kung kita sila nga usa na lang ka lane, might as well follow the traffic rules and regulations specifically in that area. Nakigalayo na sabang RMA sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda alang sa augmentation unya sa mga traffic personnel sa gayon nga mapektuhan ang dagan sa trapiko sa SRP. And he signified his support and cooperation nga come the time nga there will be a limited access atong SRP, he will also deploy sa ihang jurisdiction. And I hope, considering nga we posted signages via multimedia sa atong FB nga nakuha gito sa mga tao the earliest possible time and they already made their own travel plans. Matod ni Hongoy, gikinahanglan nila sa pagkakaroon ng pagsabot sa mga rider sa motorsiklo nga kun mahimo dili una moagi ilawom sa tunnel aron kalikayan ang disgrasya. So we want to emphasize that motorists, especially those operating 2 to 3 wheel vehicles, just pass through S. Osmeña going to MJ Cuenco and then they will reach the entrance of the South Road properties via Coastal Road. It's just the same. It's just that you will not go underneath. Ang SRP tunnel ipaubos sa rehabilitation din ayuhon ang mga suga, mga electrical wirings, lakip na ang pagpintal sa sidewalls o reflective white paint. Kini ang balita, Jing Kirosit, Cebu City News.